Kalat samahan sa sa Espiritu Santo. Amen. Among nagnuman, salamat kami sa laing adlaw higayon hatag kanamo sa imong protection on our families, life and communities and all peoples of the world. Salamat nining adlaw laing higayon hatag kanamo sa among pagkigdisog ining COVID-19 2019. Mga salamat Ginoo ining among adlaw nang hinaot kami nga imo kami banan ug panlipdan sa kanunay nining among pagpanaw sa kinabuhi. Kini tanan ug ipangayo sa imong grasya ug gugma aron kami nga magkapadayon sa among pagkigdisog. Kini tanan ipangayo pinagi kang Kristo nga among Ginoo. Amen. Ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Maigsoon, naot ko nga nini atong paminaw pagsunod na to sa ato ang programa dinhi sa atong paghisgot-hisgot sa Biblia ug sa kasaysayan sa kalibutan kay may labot man niini ang mga hitabo bisan wa makarga sa Biblia. So dinhi nga adlaw mao ni ang pista sa mga kuan kini apostoles sa mga santos sa mga adlaw ning pista sa mga santos ni Igsoon. So mao ni maigsoon ang atong mga paghalad alang sa atong katilingban. Dinhi maigsoon how to make walk on heaven. Unsaon pag adto nato sa langit matud pa sa Binisaya. Dinhi maigsuon sa atong introduction. Daghang tao nga buot mo adto sa Amerika, sa Europa ug sa mga nasod nga diin pag sinati sa mga nindot nga mga beach resorts, mga talan-awon ug uban pa. Ang mga tao moadto sa magpahimulos sa mga lingaw-lingaw o sa mga dagko nga mga beach resort, mga nindot nga resort na igsoon ug sa mga game o mga nindot nga mga talan-aw nun, mga plaza or mga show diin makita to nimo mga nanap, mga hayop nga gi-preserve nila ug uban pa. Ug bisan asa ka gustong moadto ang tao mo sinati niining mga butanga. Puro sugin lang taga maigsuon mas maayo gyud nga ato yung pangitaon unsaon man nato pag-adto og langit. Matud pa nga ang langit mo kinatasan nga butang sa kalibutan nga diin gitaganas Ginoo alang kanato. So dinhi atong pangitaon siguro ug atong buhaton nga kita mahay langit. Kay madto ka sa Amerika, maghimo makag visa, passport, nya ID, nya bayad. Pero kini sa langit ang may bayad ani ang Ginoo maigsuon ug siya ang naggikan sa langit ug mianhi dinhi suma sa San Juan 3:13 ug mianhi si Kristo aron sa pag sinati sa tawhanon. Yang bisa mao nga miadto og nagpahibaw ang anghel ngadto kang Maria nga siya mahimong mapanamkon na igsoon. Nya mao kini ang iyang gisulti giasoy niya nga pagdako niya og pagtubo sa iyang gitawag og ministerial life. Iyang gi-share ang iyang kasinatian dito sa langit mga igsoon. Number 1, pangitaon nato ang langit. Matud pa ni Kristo unaha pagpangita ang gingharian sa Dios kay ang mga butang mosunod ra nini. Naa sa Mateo 6:33. Wa na lain nga mga butang nga angay natong mabatunan mga igsoon is a heavenly home mga igsoon. Kung nangitatag kinanindutan nga suruyanan, kinanindutan nga lugar, wag ko mo sa langit imong pangandaman aron karon ug unya makaadto ta mga igsoon. Ikaduha mga igsoon, tinuod bagod nga dunay langit. Mao man ay mga pangutana nga mutukmo
mutok mo na to sa pagingon nga ada binuangan naman ta ni mga Kristiyano neto nga ay motuog Dios. Ilad naman ta nila. Sumo na maigsuon nga gikinahanglan nato sutaon nato. Samara nga kining pangutana sa pag-ingon nga duna ba Diyos? Si Kristo mismo mao'y nagsulti nato nga adunay langit. Saya nang giingon dito sa akong giingon kaganiha sa Juan 3:13 nga siya gikan sa langit. Nya sa pagsangyaw niya pagwali, mingon siya, muadto ako. Una kaninyo, kay andamon kong mga lawak. Alang kaninyo, kay dito dunay daghang mga puloy-anan. Mini mansion dito. Nana San Juan 14:1 ngadto sa 3 nga igsoon. Sa ato pa day ato yung pangitaon ug unsa makatinuod nga dunay langit, ang tinuod nga nagsulti mas Kristo kay naman na sa 1 Pedro 2:22 nga si Kristo ay bakak nga ato makaplagan sa iyang baba. Ikatulo nga igsoon, unsa may langit? Kay kaduha mao man nag tinuod bang dunay langit? Unsa may langit? Diya sa suwat ni San Pablo ngadto sa taga 1 Korinto kapitulo 2:9 kalipay nga dili samahan dinhis kalibutan. Sa ato pa itawag sa English pa na og eternal happiness. Way makalabaw makasama kalindot sa langit mga igsoon. Og hisgutan sa niya sa Revelation chapter 7 nya verse 15 to 17 nga why katapusang himaya sa Dios na atas himaya sa Dios kauban ta sa himaya niya mga igsoon. Muna ang gihulagway ni San Juan sa iyang pagsuwat nining Revelation kung gipadayag o pinadayag or bugna kay na may hubad aning bugna sa King James version nga karaan. Laing pinadayag gihapon 21 3 nga to sayos ang gingharian sa Dios mao ang langit mga igsoon. Ug mao na gitudlo ni Kristo nga kung buot ka moadto sa langit tan-awa ug pangitaa ang tag-iya sa langit. Mga igsoon din sa Lucas 23:46 kadtong kauban ni Jesus nga gibitay ditong tulomto sila kabuok. O may mabasa sa Biblia gud naman sa apostolic tradition nga si Istas ug si Dimas. Katus Dimas nasilutan tungod kay nakasaman ug si Istas. Katong usang tulisan medyo may pagka bugal-bugalon man or pagkahambugiro gihapon bisin pag nagbitay na siya sa krus silot sa kamatayon. Ingon siya nga, oy, manluluwas ka man kaha. Luwasa imo kaugalingon ug i-apil kami. Nimbadlong ang kadtong si Dimas. Mayo si Dimas nga ikaw ayaw pag bugal-bugal ang tawhana. Kay kita gisilutan suma sa atong binuhatan nga dautan. Pero kanang tawhana wa ginaysa nya gipakasama ang sad-an. Pag humani ang sulti milingi siya sa Ginoo. Miyo na Ginoo. Mingon siya sa Ginoo nga Ginoo. Hinumdumi ko kung unyag maghari ka na. Ang Ginoo nagting-a mitingog sa kusog tingog nga murag hunat karon dayon kuyog ka sa akong paraiso. So hasta pa ang langit na tulis sa tulisan mga igsoon. So mo na mga igsoon makita na to kung unsa diay kining langit. Karon dayon uban ka sa akong paraiso. Mo na sa mabasa to sa San Lucas 20:23 nya sugod as 40 ngadto 46 mga igsoon. Dito ang tulisan uban kanila. Ikaw pat mga igsoon. Amiguhon nato ang tag-iyas langit. Ang Dios mismo mga igsoon. Siya ay tag-iyas langit nya diha tanan iyang gipahimutang ug ang tanan nga muila o mutuo kaniya. Di lang kay tutuo kanang mutuo gyud. Ay, mamagingos Ginoo nga daghan sangpet ng Ginoo pa magtuman sa akong gisugo.
ato sa paninghaon pagtuman ang iyang kabubuton ug atong isangyaw labi na din sa Cebu musaulog na si ka 5 kagatos ka Kristyanismo sa kasumaran karong umabot March 21, 2021 anhi paghimuon sa Cebu kay dinhi magsugod ang Kristyanismo sa tibuok Pilipinas ug dinhi maigsuon pinagi sa pagtuman nato sa bisan unsang iyang gusto paglikay sa mga dili maayo ug dili gusto ug mao kini ang gusto ni Hesus nga ang tag-iyas langit mga igsoon. Tag-iyas sa langit kay tagalangit man sa gikan. So sa tong gisgutan dito sa nagunang pinadayag city nga tos akin sa og city ug kadtong paraiso nga hisgutan ni Kristo dito sa nagbitay sa krus nga tulisan. Ang naanay tulo ka kategory. Letter A, living in the presence of God. Puy ang pulong sa Ginoo sa kanunay. Nya pakig-uban diha sa makanunayong pag-alagad nimo. So ang pag-alagad diha nimo kana pagsangyaw sa iyang mensahe, sa iyang pulong nga igsuon. Uban sa mga awtoridad nimo gitugot nga ikaw magsangyaw ka. Sama na ako, namo ko'y authority sa atong obispo Subo, si Palma, nga musangyaw nining 2021 ug pagsangyaw nato sa atong kapunungan ingon nga mga Kristohanong tigpanalipod sa pagtuo. So, mo na maigsoon. Unya pag-alagad. Unya paghikiusa kaniya diya sa mga sakramento. So, mo nang mudawat sa 7 sakrament nga atong madawat pa. Kay na may usahay di na ta maglisod nagdawat sa manay sakrament sa iyo anointing in the sick nga di ta makatingog na, di na ta makabuka mata. Tinuod ang mutando lang nato ang atong pamilya mo online mo sabat pero dili man tanan nga atong madawat. O kaning Eucharistia madawat nato kanunay kung naata sa grasya. Kay di sad madawat sa Ginoo atong pagkalawat niya kung wa tay grasya. Ang atong mga binyal sin nga nabuhat, mga actual sin nga mabuhat madaranas pag hinulsol sa ginasingkasing kay siya naman ang makapasaylo sa mga igsoon. Or dito sa kumpisalan nga may gahom ang pare nga gihatag sa simbahan ug ang Dios mo'y muhatag niya ng pasaylo. Kad letter A mao to ang letter A. Letter B perpetual communication. Yabang perpekto nga pakikiusa ngadto sa Ginoo mga igsoon. Nya makanunayon nga pagkigsulti sa Dios diya sa atong pag-ampo mga igsoon. Ang pag-ampo mao man ang pagkig-istorya sa Ginoo mga igsoon. Pagpamati niya nya labi na sa first reading ron lawa sa Hub 1 nya nga size nga to sa 22 nga diha gid ang tanang kasakit ni Hub adto gipahamtang siyawa tungod kay ning ila siya sa Ginoo niya ang yawa ni permissive will man dito sa Ginoo. Permissive gitugutan sa Ginoo ang iyang hangyo. Og nakastigo gyud si Hub. Pero si Hub wa mo give up bisan pa nang nangalata din siya kahigda na siya kalingkod nakaparog. Unsa nakatoy ang pusing atong mga panahon na. Nauli kaniya ang mga panalangin ug grasya tungod sa iyang kalig-on pagtuo kay di panalipdan pud siya sa Ginoo. Mamingon Ginoo nga ayaw siya pasipad hilabti kay ako ning tawhana. So, mo na maigsoon na daghang mga pagsulay nga atong masagwatan o maatubangan. Nya pakig hinabi kaniya diha sa balaang pulong nga mao ang Biblia nga atong basahon maigsoon. Letter C kana bang examination sa conscience. Unsa man gud ang pag-examine ba? Paggunahuna sa imong konsensya. Kay kini bang tao no? Why konsensya na?
bisan lagun sa iyang buhaton gawa na say konsensya. Pero ang tao nga mususis konsensya, daghan day ka og imong mapalandong maigsoon. Mong literse nya ang pag-check up kanunay sa atong espirituhanong kalambigitan. Awit nang masakit ang tao, check upon mga doktor. Pangutanon kag susihon ka. Ang imong kalag ng espirituhanon sa imo sang check upon. Kung unsa naman unsa na may gipadulngan nimo ngadto sa Dios ug sa imong isigkatawo. Kay duha ra may Ginoo, gugmas Dios, gugmas isigkatawo, igo na. Nga naman, dahil daghang sugo, ay nakatuman, oy, puro na nga matay sila. Di tagaan ng duhang Kristo, hugma ang Dios, labaw tanan. Higugma ang isigataw, og ikaw, higugma ang imong kaugalingon. So, dunay, mga butang ngayon anak. Nya ang Dios, kanabang kalambigitan, ngadto sa Dios, og ngadto sa atong isigataw, nya, nagkinahanglan kita og evaluation bahin sa atong Kristohanong pagtuo. Evaluate ba atong susihon mag-asa naman ko kakaroon pa doon? Ano ba? Wa ba ka mutagak na imong tulay? Ay, bisin pagunsa ka nato, may maayo yung Katoliko ba? Ang atong ika-garantiya diya ang Ginoo man. Kaya na mga mayong laki ngilngig, namatay mang Diyos nila gani. Na may mga ngilngig mga laki, na irihis mang gani. Nanudlo magsayop, kanadayang pagpanudlo nga, wa man ang pagtulon ang simbahan nga, sa ngalan samahan, ug sa anak, ug sa inahan. Karon murag hintunga naman na. Sa ato pa, murag blasphemy ng pagkahitabo karon mga igsoon. Ikalima mga igsoon, sundo nato ug ang lagda aron pagdaog ganti ngadto sa langit ang pag nginaha kanabang wa may maayong banggiitan nga tao gawas ni San Pablo Apostol nga atul pa niya ang banggiitan nga Apostol ng Pablo misugo maisugon nga misubay niining maong lagda mga igsoon. Nasa man ang basa na sa 1 Korinto 9:24 o 27. Tingali ato ning ukayon dinhig tanaw nato ning Biblia kung unsa may gisuwat aning San Pablo nga aron yun natong matino aron masusig yun nato unsa gyud iyang mandato mga igsoon. Magsugod sa 24 kini ang 9 nya nag-ingon din himay igsoon sa walay duha-duha nasayod kamo sa nga sa lumba ang tanan mudagan apan usara ang gantihan. Mao ba? Usara kanila ang gantihan. Busa paningkamot kamo pagdagan aron gantihan kamo. Ang kada magdudula nga nagbansay-bansay nagsunod sa hingpit nga disiplina mahimo niya kini aron madawat niya ang purong-purong nga lawas mal kanang kunsa ba diya sa malaos purong-purong nga malaos apan kita naghimo niini alang sa atong purong-purong nga dili malaya hangtod sa kahangturan. Mao kini ang hinungdan nga nagdagan ako paingon gayud sa dag-anan ug sama ako sa mga boksingero nga dili magpataka ug sumbag. Gimanso ko ang akong lawas ug pantun ko kini aron dili ako isalikway
human ako mag-auhag sa uban pag-apil sa bangga. Murag yun na bitaw no. Karas Pacquiao boxing na siya. Kaya lang yung grabing disiplina, training, aron siya mudaog. Hindi niya, tinudon yun niya ang pakigsangka. Mao sa na ang hiskutang San Pablo, po may boxer na itong sama ng Pacquiao nga. Banggitan, galing si Pacquiao kay imbis katulik ko ito, natambling manus, laing pagtuuha. Balihin man ng laing tinuhan. Daghan mga celebrity nga mailado, nailhan. Nga silag musikat na, mubalhig tinuhan. Nya si Pacquiao diya siyang kakabus kapobre wa siya mobalik tinuhan. Karon na dato na hinon, imbalhin na hinon. Nga gihimo man ta siya dito sa CBCP nga ambasador sa CBCP. Bible ambassador sa Manny Pacquiao ang title ana sa mga obispo. Nya ni tumbling man siya sa Katoliko, biyaan man niya talikdan nga mao toy daghang grasya siyang nadawat. Ari naman no siya suwa na grasya pa do. Pero sige lang kay kining tao moabot ng panahon nga iyang mahinumduman ang iyang gibuhat. Unya, diya sa 2 Timoteo 4, versikulo 6 ug 8, gisgutan ni San Pablo sa iyang suwat sa Timoteo. Suwato ning basahon mga igsoon kay kini kuno magkiata, di ta kaigo. Pero kuno maghinay, parihara na sa giingon nga ang mga ngaya mo magkinahanglan na og daghang bala. Usar ka bala, igo na. So dinhi naghisgot sa San Pablo sa 8 man yang giingon. Sa ikaduhang Timoteo 4, 6 ug 8 nagingon ni kay bahin ka na ako miabot na ang takna nga ihalad ako ngadto sa Dios sa panahon nga mubiya ako nining kinabuhi. Gihimo ko kutob sa akong maabot ang pagkiglumba ug natapos ko gayud kini. Giampingan ko ang akong pagtuo ug karon tagana alang kanako sa ganti sa kadaugan ang purong-purong sa pagkamatarong nga miabot nga kaniadto. Unya karong adlaw iganti kanako sa Ginoo ang matarong nga maghuhukom ug kini dili kanako lamang kundili sa tanan gayud nga muadto sa iyang pagpadayag. Labang nagpaabot sa iyang pagpadayag mga igsoon. So makita ito mga igsoon na maunay na ang mahitabo nining atong pagpangita sa langit. Nya letter A na may mga disgutanan ni ang letter A pagbag-os kinabuhi, to renewal of life, renewal of monkey business. Ano sa pa? May monkey business kuno. Dili na yes Ginoo ba baguhon na to itong kinabuhi. Matud ba ni Kristo gawas kon ang tao mabag-o dili makakita sa kingharian sa Dios. San Juan 3 kanto 5 nga nagsimbolo mao kini ang paagis pagbunyag. Bisan pa niana anha ka magpuyo sa simbahan ug wala pugay pagbag-os imong kinabuhi ug kausaban wala gapoy kapuslanan. Bisan pa ngani ug kubala na ang imong tuhod ug lumuhod linuhod ug bisan pa ang mga rosaryuhan walay tangtang sa imong mga kamot. Unya walay kausaban ang kinaiya maglisod gagayod pagsulod ngadtos langit. Bisan pa dagko kag amot sa simbahan ug unya dagko ngadto sa imong isikataw dili gihapon ka magpulos. Bisan pa ug kusog ka maayo kaayo
nga mudaig pinagis pinataas nimong kamot mga prayer meeting uban pa apan kung bara po'y malangit ugon niya ang tagsa-tagsa lamang gihapon kining taas ug garbo dili gihapon kagatog langit ana maigsoon na si Isaias 1:15 bisan pa ug ikaw maoy tig pasan sa krus inig Gabirni Santo peligro gihapon hindi ka malangit dili ka gihapon magsilbi ang pagbag-o maoy gikinahanglan ni Kristo aron makasulod ka sa gingharian sa langit. Karang kausaban sa kinabuhi mga igsoon, usa na'y paagi nga magkaadto tas langit mga igsoon. Nya usa na yung letter B pagsukol. Kana bang sukol sa dautan ug likayan ang tentasyon sa kalibutan. Mga igsoon, kailan daghanan tintal aning kalibutan na. Mga igsoon, yung kinahanglan tas pagpaubos ug pagpailob ug pagampo aron di ta masyat sa gahong sa mga tintal. Kung madto tas matentasyon, sukli siya. Nana San Juan 4:7. Ayaw padaog. Apan kung dili ka makasukol, likayi. Likayi na. Una, likayi lamang. Aron di ka mahulog ngadtos gahong mga igsoon. 1 Timoteo 6:11. Ang kanang mga bantugang tao bitaw sa Biblia sama ni David, sama ni Salomon nga pagpakasala miabot kanila kay wala makasukol sila o mulikay sa tentasyon. Mabasa nimo na sa 2 Samuel 11:1-27. Naapod sa unong hari nya 11:1-9 na si Salomon 700 ka asawa, 300 ang kabit. Ambot giunsa nas pagtutal sa mga nagsuwat niya ng Salomon ug kadtos David kay si Batsiba mo to iyang gipapatay. Asawang Batsiba mo may iyang himo nga live-in partner sa iyang hari, gingharian. Nakasa siya pero inkumpisal siyang Natan. Napos 2 Samuel 12 nya 12-14 mga igsoon. Nya unsa may tambal niya na. Tambalan nato dayon ang sala. Mo nang ang tambal sa sala mo nang adto tas kumpisalan aron mapasaylo ato mga kalapasan mga dagkong sala nga nabuhat nato. Tambalan dayon nato pinagis pagkumpisal kay naa sa 2 Corintios 5:10-11 nga hukman kang Hesus nga isugid imong sala ngadto sa pari sa Dios. 1 Ecclesiastes 5:6 sa karang hubad sa mayong balita. Letter D panagang batok sa sala. Unsa man mga igsoon, unas tanan kahibalo kay di man tanang sa magibuhat nga maayo kanang pagbalihin nimo relihiyon tinungan dako nang sa mga igsoon nanasuha Oses Osias kapitulo 4:6 nga miyo ang Ginoong Osias nga pagkadaghan sa akong mga katawhan na salaag na tibulaag tungod kay way kahibalo naabunda sa Osias 6:6 pangitaan nimo kay kining nagtukod mas Kristo ug usa ka society mo nang katolikong relihiyon ug buwag ka na peligro imong kaluwasan na maigsoon manang hinahinay na kagbalik ayaw nang pagpabugat sa imuhang gihuna diha maigsoon ug naa po na si Isaiah 5:13 pinagi sa pagtuon sa mga
pagtulunan sa Dios diha sa Iglesia Katolika sumala sa Biblia ug apostolic tradisyon. Unya pagtambong og mga seminar og mga lecture kabahin sa atong pagtuong Katoliko kay pinaagi sa kahibalo bahin sa Dios mahimugso usab ang gugma ngadto kaniya. Ug dayon mosunod ang pag-alagad. Di ka mahigugma sa Ginoo, di jud ka kapangalagad. Di ka kasimbangan niya kung wa ka mahigugma sa Dios. No diha paagi ana serbisyo ka, labi na sa mong parokya ron sa mabulo nga nagtukod og mga asirit ministry ang parokya tungod kay aron di magkatibulaag ang mga manimbahay tungod aning COVID-19. So mag-awhag among Padre Cura kasi Padre Bini tao po tao nga kinahanglan mo serbisyo. Pero ang giawhag 18 ngadto sa 45 ba na? 55. Ayaw lang tong 60 kay pareha na ako. Hindi na ako magsilbi dito. Kugihan pa ko. Ang panahon na mabubuot. Mudili na ko. Naanta ko'y tuwok nga nga to sa Sambuanga nga parokya ni Padre Joshua Cadorna. Di ko pwede mo adto. Kay wala ko'y papilis nga sarang niya na. Nya gawas pa. Di ko tugtan kay senior citizen na. So din maigsoon. Mangita lang tagpaagi nga makaalagad tas Ginoo sa gagmayng paagi. Nya pagsunod kaniya, pag-alagad kaniya ug pag kalawat sa masubsob ang simba ta kanunay. Simba man ito pay pandemic karon namang tugutan ang simbahan kabalik ka. Simbahon na tong Ginoo da sa Eucharist ug sa misa. Kay siya man ang kinatas ang pag-ampo nga gitudlo sa simbahang Katoliko maigsoon. The highest form of prayer, the Mass. So, mana maigsoon. Kung naa ka si Kristo, kung niya si Kristo, kanato ang yawa walay luna sa atong pagkatao. Labot pa usab si Kristo ang muhatag kanatog kalig-on. Kay kun wala si Kristo, wala kitay mahimo. San Juan 15 versikulo 5. Nya pag-ampo kay si Kristo matud pa si Kristo nagampo. Ug miyo siya kamo aron dili miyo si Kristo pag-ampo kamo aron dili kamo madaog o hadak kinas ngadtos kap dili kamo madakinas ngadtos pag panulay o pagsulay. Mateo 26:44. Sa samang paagi si Kristo nagampo sa tulong higayon ug sa samang pulong. Ato ba balik-balik kapag ampo gihimo po na ni Kristo maigsoon. Mao po mga Katoliko ang balik-balik pagampo. Kanang rosaryo balik-balik man na sama sa kaon, balik-balik kaon pamahaw, paniudto, panihapon, balik-balik tanan. Ngano man kay aron tang himsog ug mao sad ang atong kalag balik-balik sa tanian ang mga pagampo ug pagpasalamat ngadto sa Ginoo. Gikinahanglan na nga mabisi ang atong kaugalingon nga sa mga kalihukan sa simbahan ingon man sa bisi kita sa pag-atiman sa atong inadlaw-adlaw nga panginabuhi, adlaw-adlaw nga buluhaton o gimuhaton may kay naay panultihon nga nagaingon, an idol man make an evil workshop. Usa ka tawo nga gibalikan pagsulod sa 7 ka yawa tungod kay dili siya busy alang sa Ginoo ug sa pamilya. Mateo 12:43 o 45. Letter E, paglahutay. Lahutay sa pagpangadye, lahutay sa pagbasa, pag-Bible, pagtuon sa mga pulong sa Ginoo, lahutay sa pagsimba,
daghan nga paagi sa paglahutay nato. Lahutay sa pagpangalagad. Kami karon pangita naman ko daghan ako naabot nga lugar. Pero maglisod pa man ang tigom ang uban no. Gididaan pa man gihapon. So may lang kumpleto sila na sila mas, na sila shield mask nya social distancing gihapon mga igsoon. Ang mga santos ug ang mga apostoles ug si Birhen Maria nakadawat sila og ganti didto sa langit. Tungod kay sila nagpabilin man sila nga matinud-anon ug maunungon sa pagpangalagad sa Dios. Hagit usab kini alang kanato nga bisan sa mga pagsulay ug mga kalisdanan, bisan pa sa mga lipat-lipat ni ining kalibutana, makalikay ra gihapon kita pagsilbi sa Dios tungod ug alang sa gingharian sa langit nga giandam sa Ginoo alang kanatong tanan. So naot ko inatong pag-share sa unsaon nato pag-adto ang langit. So hinaot ko nga ato ning mabatunan o atong buhaton. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Langit man, salamat Ginoo sa imong panahon, paghatag ka mo kadasig, pagsusi, unsaon na mo pag-adtos imong gingharian nga mao ang langit. So naghinahanglan mi Ginoo sa imong panabang ug grasya aron kami Ginoo makalahutay. Banging pamilya, pamalingin ni ang pamilya, mga anak, mga apo, ug ang mga kaubanan sa community ug ang tibuok katilingban sa tibuok kalibutan. Kining tanan ug ipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat. Naot ko nga inyo ning tuwason paminaw nya naamoy masabtan ug naamoy makantiguhan niini. Amen. Hangtod sa sunod pohon.